Islam mo na pug ko. Madyong gabi eh. Story time karon ding adlaw, adlong Domingo. Kuan nag-unos dari ganina. Grabe jud kusugas uwan. Muli tabi sa family house pero Hi. Sige jud ko pangat si adlaw. Kay bawagin sa allergy ba ni? Katulas ang ilong. Nanihapon na sila. Kaya yan na, unang nanihapon na may magdungan doon kay siyatan. Ni Predugay na uli. Bida sa among kabanan kay kuan nanuo kuno sila. Nga pagabot sunod to sa ilang kanang kuan nilang panuan. Grabe ko nung lapukan dyan ang lamok. Uli rapod. Manay pa ni hapon. Nagutmil ra ko. Agilang sa dang ganina, nagkuhan mas ata nagsigang. Nagsigang si Jaong. Pork sinigang. Inja, nagadobo pod. Inja ako kay kuhan na binagabiin na. Hindi ako ganahan mag-kaunog rice. Na binagabiin, pislamok ko. Oatmeal ako. Dagang butang ang Milo. Sa man ron. Bito grabe dyan ko ano. Grabe dyan wala ganina. Ay, magsitirisin dahil ko. Para magpangkuhan din ng sugar nga naman. Napalaw sila atan. Mano. Hindi. Pag-abot pa dito, lapok. Tagam. Yan, naging sakayan. Tanda naglitrik pa lang, di pangitas lamok. Di sa man abot kagtong? Asa man dagat dapit? Asa dapit sa kagtong? Nya. Sold man, andihay, sold man ito sa nakata sila. Nilabay mo giskalahan. Wah. Ano may kalong Pero kagtong lagi to. Ayun man. Hala, halo kasi ro eh. Nakita ka sa tangiro? Ha? Ang katong mo kaon?
Nami, kuan ba, itoy, kato ang pinalit. Pila na dyan nakadlaw ang mukaon. Pero nakakita ka na yun mo tubig. Karon? Pasabutan nilagyan ng kuan. Murag na naman siya naglubog sa motor. Manipan, burikat. Aganggi, kuan, nag-grab ko ugan ng bahog pudding. Naman. Kanila may ampun ni. Napay kalaman si Diyos? Rose na? Sabi na uli kong inom. Nako'y bagong kalingawan ron sa kuan sa Facebook. Kanabit ang mga inahan nga di pang Alzheimer, likontent po sa ilang mga anak. Nalingaw ko magtanaw para mauot. Wala ko rin magtanaw sa mga post about ni Rene kay nabuong na ko ginilak. Garabing initag panahon. Gikan ko dali ng hayhay. Sigang langit. Bitaw no. Masukuin sa Ginoo ug mo uwan mo reklamo, ug mo init mo reklamo. Gilaay ko kay Chaliana na tug. Nga papasap na uli. Mingaw ag palibot. Malingaw ko maglantaw-lantaw doon ng buwaka. Simple ran ni pero makalipay. Nagtanom kog dugang ingani. Mga gagmay pa na skilid. Aghadang gipang tanom nga buwak di kanila purami. Agaban wa nabuhi. Nangamatay. Lipatan. Upo pa ng lipatan. Padungmi mo nga tuglunsod. Lipatan dagi pa mo na yung kapag niya kung patan. Patan. Lipatan. Diamis family house. Dahil nagsugbag buwad ya. Kaya na ko sa kakagbuwad. May baga na to. Na. Hi guys. Madyong gabi. Hindi naman ang agtang kay wala naman dyan na idya. Langas. Magkuang ko maglauoy. Lami higop nilaw uy. Lauoy kog batong kamunggay o kalabasa. Mitaw story time. Di jud malikayan ba? Nag-udyo ko sang pagumangkon katong na dialysis ba? Kay matud pa sang ate kuang kuno need na kuno i-kidney transplant si Inday. Nja. Ningag ang maguwa nga
Si Aisa ko no. Nag-uul po ko parang Aisa. Wait sa kayong dinungag. Balik ta. Nag-uul po ko para ni Aisa. Kuno hayog si Jay mo modunit sa iyang kidney. Kay di man na basta-basta po siguro. Wala. Bito no. Dapat magamping ka sa atong gipangkaon. Na ako'y nabasahan ba, kita day ko ng mga inahan, nga sige tagpakaon og mga dilata, mga processed food sa atong anak. Mura na ko ng gatong hinahinay, gilo ang gatong mga anak. Nang ako, sa Aliana, mo request nga mukhaan ko ng pansit canton, mga dilata, hinadyo kong pakaon. Kay, hadlo ko. Para sang pagumangkon nga, mura nagmahay si Jaba, sa iyang gipangkaon sa una. Mga unhealthy man yung gipangkaon. Na bisan bisan pag magmahay si Jaba, wahin ng tanan. Karon lagi di pa ko dugay ning open sa amang GC, ningon hang isa kay suon nga kanang si Aisa kuno, pwede ba ka kuno i-donate ag kidney Aisa? Bawa po ko kay bawag sa ko ang Aisa, isa ijang reaction, isa ijang may istorya. Nga si Jam may gingnan nga ipa-donate ang ijang pikas kidney. Kay pag ultrasound pa sa kidney ni Inday Beberlin kay kuan man, agjang kidney kay ning kudjus bitaw. Ning gamay agjang kidney. Tungod siguro sa kanang kuan lagi kanang bawo kay bago sa rason nga nung agjang kidney ning gamay man. Mamaingon sa ultrasound dyan, ingon ko ng doktor nga arong madugtungan na kinabuhi ni Inday magkuan si Jam undergo si Jam kidney transplant. Inja na, di ba dyan po na basta-basta. Huwag may intag mag-transplant og kidney, milyon man po na gastuhon. Baw. Makagaol. Mga lagi na ko ano, kanang magamping dito sa tatong gipangkaon. Kay sa istorya ni Inday, nagsisa ko no, grabe sa makakaon og mga process, soft drinks, milk tea, mga sitseria. Sa una, dapo ko'y kanang anak sa ang kaubang trabaho, kuhaan dito si Jana naluwas. Nakuha na dito si Jana, kidney failure na dito. Kuhaan na dito si Jana maagi yung dialysis na diretso dito kay. Kuhaan po to si Jana lagi, kanang napasagdan sa Jang ina ba. Jang inahan, nagtrabaho kay kauban mamig trabaho. Na sila tindahan, Jang anak. Sigara de kag sitseria, Jang ipare sa sitseria ko, kuha inom ng tubig. Kuhaan pa, 18 pa to edad. Na madyo to hinungdan di ko nga na kidney failure kay tawa ba dito wa inumay tubig hinja ko cry imnon parisan og sitseria samot kay parat mao to kuan lagi po desay po kita po hinungdan nga nung masakit ta kay kanang watay pagamping watay tagad sa atong pangkaon mao na ngay nga na dapat magamping ka sa itong pangkanon. Kanang sobrahan ko na po sa karni. Namo ko na nakita ba nga kanang mga kuan sila mga kanang mga sikidi sila na sila chronic kidney disease. Sila tuwing kuan ba nang i-vlog na sila, ningan sila nga limaw ang mga dinungagwit.
Ay, maunang kuwan. Kita na pa hiningdan nga nung magkasakit ka. Para gapod na ho, nga asthmatic ko, inja. Kadang nai mulakaw ko, inja. Labi na ganas highway, inja di ko makamas. Inja mga usok sa sakyanan, hang mahingos. Sure, jud nga, asmahon jud ko dana. Mauna nga, kinahanglan jud po ko magmas, pero mi, labi na kanang maabog. Karon bitaw, kuan, sagad sa nahitabos Beberlin. Murag nabawasan na gamang pag-inom og soft drinks. Kay, siyempre, nadlot pod. Kung pwede gali, di na dyan mainom og soft drinks. Mga juice. Diya, lain na ba po no, kaya ka na mukhang tag-carne, magpangita di tag, mainom tag, kuhan ka ng soft drinks. So na, di sa laman dito magkuhan. Palami-lami. Kaya ka nalaging lami, sinilin putas, lawas. Lalian na gani. Girl ko na. Pero sa lian na nakasabot na ron. Hindi na siya mamugus. Kanan na lamang pagka fried chicken may diyang kuan. Manapakan na nag-process. Bahalag. Pakanan na sa ginanunan. Oh, ay! Nadyabu. Isa po ning lamok. Uy! Oh, nadyabu minugang kukan. Naglamok. Aray ko. Hindi mo po pwede magkatul. Nadyabu kang kamunggay noon. Oh, marag ko bi. Sige, taglamok kumaak. Basta tinguan ko dari, munggaw sang lamok. Ang bana, nagtuong kakauglaw, uy. Nalaki ang sakita. Salamat ko sa Ginoo kay gabi ko ano po silang umang ko. Kaloy na po sa Ginoo pagkabuntag. Ibintahan naman, nakapanglaba ko. Paglapo ko muli ko sa family house kay last Denmark ang pagumangkon muli. Kung adlaw muli sa family house. Raymond, patog ka? Oo man. Ay, Lord, natay na kang limusito, mag-imutag doon. Napagod na yun. Ha? Pagod man? Oh, manggod. Niawas, ang utos si Jazz, murag kuan nagkilid. Namay kang kalamansi na, ha? Mag-imutag Diyos. Huwag ba nalaman? Pagdaroon ka, maglawi mo ko ron. Oh, grabing inita. Asang ito bang electric pan na ubi? Kaya meron ko masupukit. Kaligit. Wow. Ay, grabe man dyan. Ako sa po na ibalik ni mo sa taon. Kaya grabe yung inita. Paano ko po din daling mugipuyan, close kadyo? Nagkain pa sa imong motor ba?
Magtigom na ta kay magkamalig ta gato. Oh. Kuan pa man ko sa tanron, yung motor pa may nakapanahuman. Mo nang di pa siya ko katigom kay napas motor. Ako kay gusto po ko makabay mi bahalag kanang kamalig ra gamay ra da. Bahalag bay kubo ra. Kay da madu nang bay kubo kay bugnaw. Kuan pa magud kanang napay gibay ras atan utang kada buwan. Hindi pa siya katigom dya. Pila na ba kuan? Kita ni dya, di pa din dako. Nga maato ra pud. Pero okay na na. Survive ni siya hapon. Basta huwag makatigom na mi. Nay, kuan. Magkamalig mi kamo Kay, matakay bawdan ni basta ibalik dyan ng ate floor. Nanay makakita nga kay kuan man ni gihanjad bang ning shop ni ate. Nagmo kalitog na buyer ni. Asa min pud uli mi family house. Bitaw kay balik murag ang paminaw ibalik jay man ni. Ay, nako. Sabi din inita. Lamihigo puglaw oy. Unja, karana pod, kalabasa. Ang kalabasa, ano puglaw mo? Di ba ko pwede magbutang og katul? Kaya allergic ko. Batong. Dali naman na panitan. Namakulos panit at sustansya. Bitaw, utang kong kubasa sa panitan, makuan, magud, madugmok, madurog. Luya, sibuyas. Magilis na siguro kung sinina kay grabe mang kung gaso pokit na yung suo. Dami raman mag-focus. Tamo tinda ka kami Merkulistan? Ha? May street ka? Aje. So guys, luto na gatang nilaw oy manihapon tanin jo. Lamining nilaw oy jud basta panagsara. Si Eliana ang gilagaan og ang gilagaan si Eliana o kuan kamuti tops nga puwa. Inja ani butangan og kalamansi. Diyan yatod sa family house. Uy, batasan. Nagilamok lagi. Ang butangan og kalamansi.
ang giundang nga sa Aliana painom sa ijang kuan kanang multivitamins with iron kay kuan si Ja, di si Ja kalibang kabulon. Mana sila mang painom si Ja kuan kanang kamuti tops sabaw sa kamuti tops. Nakasabot rin po sa Aliana. Bilib gaya kong Aliana kay di si Ja kuan ba, di si Ja reklamo. Butangan nag-sugar gamay. Karong di po si Ja kuanan. Painom juice na yan. Wait lawan. May mo natog na kamay man? Hoy. Tan. Agad sa rin painom ni Aliana? Nakalimot ko ang gibuhatan. Ganyang udto. Huwag na napainom. Ito man si Just Family House na to. Mangay sa Dani kay kuan. Lami man. Nadugaling kay na kamuti tops nga puwan na sa likod. Aray ko, makasapot sining lamok. Tanta, pero makapaway na ka. Kapila, uy. Nga, ko pinakas lamok. Sapot. Balitas baso na. Masagi ka po yung sapatan. Ito na bari ay. Aray, pero tingnan na bilay. Tako sa may Yan lasa. na. Sa may lasa. Asukal na, gibutan na nagkalamansi. Dari kutsara na, kau kutsara kau. Yan bila. Pilabi. Init-init sama. Iman. Di lagi bisig mangay ka dali na sakto maguna. Wag ako. Tulong mama. Lalamig lagi day, bara lagi lamig kalabo day. Kutsara ah. Ay. Ito man. Kaya pa siya ginagalit siya. Kami sa miss no, inja. Mato na mi. Babay sa kung doon na. Masamula ka. Tilo ka na ah. Isa tilo ko na nimo kani. Sino ka minom? Nakakarang saging tindok na alis siya na. Natilo ka, kay mato na mi ah. Babay sa kuna. Kaya ang Gahugasin na imong baso na guman. Ha? Im na ha. Ha. Okay na na. Kato na mi day na to day ha. Bye day. Yan na. Bye. babay patan. Bye. Babay Hindi, patan. maganda lagi. Hindi ko magana patan. Hmm. Babay patan. Bye-bye. Im na to ha. Gahugasin imong baso. Himok na. Lain na po himuon suon patan. Tagto kay kuan. Patan. Ah. Nadaw kalimtik taho patan ha. Ah, di sa magtaw ugma. Di sa magtaw kay sa gunsun na. Kuan pa paligay. Himok sa guntang patan. Nay, ito na mi nay. Nay. Nani ko Ka. patan. Mubabay makuuna sa kung sa mubabay pa man ko patan. Sige na kay gabi na. Babay patan.